dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, ano sab kini ang programa sa PBCM con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga mga dapit kanino o mga panghinaot kanini tungura karon na kamo sa kabaskog kalagsik sa inyong panglawas na may magamit na tungpunan sa mga pagtimbang-timbang sa makamatoran nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. Sumala lamang sa gitulo ni Master Riganamo padayon sab nga among gitulo kaninyo. O dining tungura among mga mainitong pagpangamusta no sa tanang makaigsunan sa nagakalilain karong mga dapit, labi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa radio station. Kumusta kaninyo mga kaigsunan sa inyong pagsunod nining atong programa? O labi na usab sa mga kaigsunan diri sa PBCM compound nga sa kanunay anang paglahutay o pagsuportar sa atong programa. Kumusta kaninyo mga kaigsunan nga ana lang pod yun nga nagbarog sa PBCM nga mao'y gibilin ni Master nga mao'y pabarugan. O atong mga pagpangusta po no diri sa dapit sa Taguluan Misamis Oriental kang Brother Jerry Inkila o kang Bernardino Arias no ang usa ka chapter president. O diri dapit sa Taguluan sa natumulan Taguluan Misamis Oriental, kumusta sa mga kaigsunan? O ining tungura among ipebalo padayon nga sa tanang magkaigsunan ang atong obligasyon para sa atong pagpanglikom sa PBCM Palace Reconstruction. O ninihigayon na karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta usab mga kaigsunan? Mahal na mong tigpaminaw. Kini ang igsoon ebanghelista Brother Alan Limaro. Makauban na sab ninyo karon sa tulumanong mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban kong ebanghelista. O kumusta usab mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Kini ang inyong alagad ebanghelista Brother Eric Camus, may usa nga makauban karon sa paghatod sa mga kamaturan nga kaninyo nining programa sa PBCM mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og akong mainiton nga pagpanimbaya og akong pagpangumusta diri sa akong uyuan sa Cariis, Valencia City, Valencia Bukidnon. Kang Idi Camus ug usab kang Joseph Velasco diri sa Valencia Bukidnon no. Kumusta kaninyo og maayong pagpatalingog, paglantaw ug pagpaminaw sa atong programa. Og nining higayon na ihatag ko kamo sa kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? Kiniusab ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon nini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 39 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Adunay matag Sabado o adunay sa matag adlaw Domingo sa inyong pagpatalinghog. Kumusta kaninyong tanan karon nga nagapaminaw o nagatan-aw sa ato ang video sa Facebook? Kumusta kaninyong tanan? Sa mga kaigsunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawag ang tanan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva Misamis Oriental ang atong programa? Mabati ninyo kami dinhi sa Sibihan sa Power Radio. Duha ka hugna mga kaigsunan matag adlaw Sabado. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion live sa Facebook ang programa ug itagaan kining kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother Dever Resaba o ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Di na maligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Barangay Look, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga tigpaminawan din sa Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa mabati din sa Sibihan sa Bay Radio, Waikurat FM. Matag Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Gitagaan kinig kinabuhi
sa mga PBCM Women's Group po sa pagdumala sa Presidente, Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Hingoog City? Ang atong programa mabati dinhi sa simbahan sa Real Bait Radio, mga taga Domingo makikisunan alas 6 ngadto sa La City ang takna sa Kabuntagon ug itagag kinabuhi sa unang-una sa Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, sa Chapter President Sister Abilina Quisimondo, kauban nga ministro Brother Mario Warlito Chabit ug ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Ato sa mga kumusta ang ato ang PBCM Legal Counsel? Kumusta kanimo? Attorney Ramil G. Carion. Kumusta usab sa ato ang PBCM Program Listener or Watcher mga kaigsunan? Nagapaminaw kanunay dinhi sa Puro 4, dinhi sa Barangay Danao, Hasaan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo? Brother Juanito Bacala. O ang mga official nga mga bagong basahon sa PBCM available na mga kaigsunan dinhi sa ato ang Central Office. Ug usab ang mga updated nato nga mga basahon basta kuha na kamo og kopya niini mga kaigsunan. Og sa mga gusto mo padangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Aron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong higayon na Brad Ron, Brad Alan, Brad Eric, ang ato karong pag-isgutan mao kini na ba sa baylos sa PBCM ang pagrespeto sa ubang relihiyon. Mao kini ang importante nato sa atong pagtuon. O sa dili pa nato ipaden ang atong mga pagtuon ato sang lantawon Brad Ron ang atong konferensya niining bulan sa Agosto 19 Brad Ron ang spiritual birthday celebration ibali nga gitulo ni Master Brad Ron. Okay, at Kung ito mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, isip mga representante sa ubang mga dapit, daghan unta gyud pod. Pero tungod kay sa kamahal sa atong pletihan, pero tungod sa ilang pagpaning kamot mo na nga, makita nato usab ang ubay-ubay nga ginaghanon. O sa dili pa nato ipadayon ang atong pagtuon Bradron, ato usang ladlad Bradron ang pagpakita sa mga nagapangutana kanato Bradron o ato sila pangumustahon o magpaabot lamang sila sa ato mga pagtubag Bradron. Reverend, mao ni ang mga pangalan sa nagpadangat sa mga nangutana. Una dinhi mao si Lance Orais, ikaduha mao si Sweet Car, ang ikatulo si Boy Ortiga,
Ang ikaapat si Constancio Tansyong Novo. Ang ikalima si Jomong dinhi sa Tandag, Surigao del Sur. Ang ikauno mao si Freddy Karawi Binarao. Kumusta kaninyo nga mga nagpadangat sa pangutana? Sundin lang ang programa sa PBCM o mabati ninyo ang tubag pinagis pagpamati sa RP Index KIO Cagayan de Oro City sa oras alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O, nini karon bradron ang atong pagaisgutan mo kini ang atong uluhan ang may tungod sa naaba sa baylos sa PBCM ang pagrespeto sa ubang reliyon. Buti pasabot na to nga naaba nakapatik ang pagrespeto. Pero kung adunay mga diskusyon nga pagabuhaton, nagpasabot ba na nga nawala na ang respeto niya na. Busa ang atong pahigayunan gyud sa una sa pagpakita sa balido nga kung doon na may magpamatod bradron sa gibili ni Master Rica nato sa sulod sa pagtulon ang PBCM ni kinsa man walay makababag maglain man sila bradron mabulolyaso lang gyapon sila sa gibilin lugar nga mga mensahe kinsa ug unsa ang matang sa mensahe ug kinsa ang nagmensahe nga dili gyud mahaadto sila sa pagpamati sa mga mugawa sa pagtulon ang PBCM bradron. Atong magtutudlo, Reverend, si Divine Master mo ay nagbilin og tugon mahitungod sa pagpatalingog sa tao sa mga magwawali nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo, Reverend. Gi-specify sa magtutudlo nga kung ang tao maminaw sa mga magwawali lang sa PBCM o wala giingon ni Master nga basta magwali og Espiritu Santo paminaw na. Gi-specific ni Master para ang tao di masalaag kay karong panahon na naay daghang nagdala sa ngalan sa magtutudlo pero wala naman sa pundok nga gitukod sa magtutudlo nga maong PBCM. Atong paminawon Reverend ang pahayag sa magtutudlo nga iyang gitugon nga ang mga tao lang maminaw sa mga magwawali sa PBCM. Sunod na, wala na ilain ka. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sunasot. Ang wali lang sa PBCM. Ang tao maminaw. At ang tagadasdaton, kayang tagwali, gomer mau ang dobiya. At wala magwali ang PBCM. Walang pataka, walang unsa. Para ikasumbong kayang tagwali. Wala ito. Pwede. Ito ha. Kaya ang PBCM, gagaitan sa mga libro na dokumentado. Kaya hindi manuhali ang PBCM, ibasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa buong sa palibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Matinaw Reverend ang pahayag sa magtutudlo sa iyang tugon nga kung ang tao maminaw man og mga magwawali nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo sa mga magwawali lang sa PBCM sila maminaw. Okay, no, naklaro gyud bradron nga dili di ay bradron nga magdala sa wali nga Espiritu Santo bradron unya dili ang PBC mo iyang gidala. Tinuod na kay ang atong gisundan nga pagtulunan PADIM nga gitukod ni Makarayo ug ni Nakwa nagwali man pod sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo pero dili sila mo'y gitumbok sa magtutudlo nga papatalinghugan Reverend tungod kay ang ilang pundok dili naman PBCM. Busa dili na maayo bradron. Yo tinuod ka na. O di ay sa dili patamalimot bradron kauban nato karon sa atong studio no si Brother Harley Lood nga usa ka vice presidente sa branch sa Bato Plaridel Misamis Occidental o at the same time usa-usab nga nagpahigayon sa pagka-evangelist bradron. O tungod niya na nga sa PBCM lang gyud ay ipapamati bradron Brad Eric Brad Alan kay kung mamati sila dito sa nahimo ng kontra ba pa sa sinugdan kauban kalaglagan ang ilang paingnan kay mismo si Master nagpropesya nga moabot di ang panahon nga kini si Hermoines Makarayo magtukod di ay ni og iyang kaugalingong pagtulunan si Master mo'y nagsulti iyang pagtulunan nga naman kaysa diyang mangilad na lugar sa paglimbong Brad Eric Brad Alan sa mga kaigsunan pong PBCM nga ilang libungan, igno nila nga si Master mooy nagsugo kanila. Ito ang lahat ng mga gawain dito sa PEDM ay nakaangkla
sa Espiritu Santo. Dahil hindi namin gagawin kung hindi siya nagutos sa amin. Hindi namin gagawin kung hindi siya nagutos sa amin. Og ang balido atong patalingugan nga usa sa mga ministro mao si Sergio aron nga gisultihan na daan ni Master. Wala pa moabot ang kapanahonan. Mo na ilhanan nga si Master sa pagpamatuod sa mga ministro sa PBCM matuod yun nga Espiritu Santo kay sa Juan 16:13 sa Biblia nga ang pulong sa Dios ang Espiritu Santo magpropesya sa mga butang nga umalabot buti pasabot wa pa may tabo iyan ang isulti. Busa pagkatuman di gani siya makatuo nga buhaton ba ni Hermogenes Macarayo atong patalingugan. Sa una sa tig-alot pa ko ni Master, si Master nag-istorya nako nga Sergio, may kayo muwali si Macarayo dah. Oo, Master, may kayo muwali. Yan siya nga. Muabot na ba ang panahon, Sergio, nga? Magtukod ang ihang kuan. Nang maglain na siya. Yung ko nga. Maong, Master. Siya, magtukod ang ihang kuan. Pundok. Mao na istorya ni Master. Sa tinuod lang. Naabot yun ang panahon nga tinuod yun. Ang gingon ni Master nga maglain siya giyahang kaugalingon nga pundok. O nakadungog mo nga miabot gyud ang panahon nga natuman gyud ang giingon ni Master nga magtukod siya og iyang kaugaling pundok. Ang Master ba din na, brother? Klaro ana? Dili, Reverend, klaro kayo sa pahayag ni Brother Sergio nga review ang pahayag sa magtutudlo nga si Macarayo maglain na og magtukod og iyang pundok. O niya ang magtutudlo diha gyud na niya iuna og sultis mga magwawali or ministro, Reverend, para mo ay makapatalingog og mo po'y mo sulti. O niya sa pagsulti nato nga mga ministro ubos imong pagdumala, Reverend, may standard nga gitugon si Master dili kanato nga moy atong basihanan kung kita manubag o kita magpamatuod. Dili ta magdugang o di pud ta magkulang sa mga nakasulat sa Biblia. Standard nga Gibili ni Master o gitudlo diri ni Master kanato nga mogi atong gamitonon basta manubag ta og magapadayag sa atong doktrina. mo hinungdan, brother, nga sigurista ang atong magtutulo nga magwali lang sa PBCM ang pamation dili nakatong tinukod ni Macarayo nga ang padim nga siya na ay nagwali-wali, brother. Tinuod ka na kay kung dili magwalis BBC may posibilidad man nga mo kawas or mo dugang sa mga nakasulat, so dili lugar mahaom. So sa imong giingon, Reverend, nga kinahanglan nga ang mga magwali kung maghimo man sa pagpamatuod way pagsubra o way pagkulang sa mga nakasulat sa Biblia. Akong i-display, Reverend, o atong i-display ang mga basyanan nato sa tudlo ni Master, ang mga teksto sa Biblia. Din mao ni ang atong gigamit atong gibasihan nga kung kita magpamatuod og magapanubag di ta magdugang og di po ta magkulang. Una dinhi mao kining Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32, ang ikaduha mao ang Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2, ang ikatulo mao ang Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6, ang ikaapat mao ang Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2 ug ang ikalima ang Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 ug 19. Og atong ibabasa, Reverend, sa kaubang ministro ang usa sa teksto diin mo atong gibasihan nga dili ta magdugang ug di ta magkulang kung kita magapanubag ug magapahayag. Ayon kining usa sa teksto, Brad Eric, sa Biblia nga atong gihimong basihanan. Aniya, Bradron, ang kapitulo, bersikulo nga atong mabasa sa pagpahayag sa Biblia nga diin kung magpamatuod kita, dili kita magdugang o dili pud kita magkulang sa mga nakasulat sa Biblia sa atong pagpamatuod. Diri pagabasahon ako diri sa Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32 mao kini ang nakapahayag. Bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Reverend, mao ni ang atong basihanan busa kita madunggan nila nga ato pud kining gituman nga kung kita manubag di ta magdugang og dili pud ta magkulang sa mga nakasulat sa Biblia. Busa mo ni ang gipahigayon ni Master kanato, Brad Ron, Brad Alan, Brad Eric, nga di gyud dugangan kung magpamatuod ta. Na kung sa Biblia di ta magdugang, labaw na nga di ta magsulti-sultig, di ma-over ron nga makasupak sa Biblia. Tinuod. Na tungod kay ang atong
tupiko Brad Ron, Brad Eric, Brad Alan, maumani nga naaba sa baylo sa PBCM ang pagrespeto sa ubang reliyon nga nakabase ang atong mga prinsipyo ug unsa pa nga nganong unsaon nga pagdawat sa mahimong membro Brad Ron. Do na ba Brad Ron? Doon na rin og niya ang atong ipakita kanila tungod kay doon naman kitay Articles of Incorporation and New Bylaws, PBC Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Dini sa page 12 rin akong basahon sa Article 11 sa gitawag og membership. Mo ni atong mabasa din ni. Only those possessing the following qualifications can be members of the corporation to wit. Number 1, citizens of the Philippines 21 years or over. Number 2, has never been convicted of any crime. Number 3, is not opposed to and owe allegiance to the existing government of the Republic of the Philippines. Number 4, has good moral and social standing in the community and possess the necessary attribute for coexistence and understanding with any religion or aggregation. Number 5, shall consider every member of the corporation as permanent resident of San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. And number 6, shall sign an oath of affirmation before final acceptance as bona fide member of the association. Atong basahon sa atong pinulungan Reverend para masabtan gyud sa mga naminaw. Muni, Article 11 pagpamimbro. Kadto lamang nga aduna niining mga sumusunod nga kwalifikasyon ang mahimong membro sa kapunungan. Number 1, mulupyo sa Pilipinas nga dili muminos sa 21 anyos. Kaduha, wala makonbikto sa bisan unsang krimen. Ikatulo, dili sumusupak ug muuyon sa kasamtangan gobyerno sa Republika sa Pilipinas. Kaupat, adunay maayong baruganan diha sa katilingban og nagbaton sa kinaiya sa pakig-angay og pagsinabtanay sa ubang relihiyon. Og kalima, mudawat nga ang tanang membro sa kapunungan permanenteng residente sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental ug ang ikaunom mupirma og panumpa sa pagpamatuod sa dili pa ang katapusang pagdawat isip tinuod nga membro sa asosasyon. Klaro, Brad Ron, nga sa Articles of Incorporation at New Bylaws, makita na to sa number 5 kung atong ma-display, no? Nagingon, no? Modawat nga ang tanang membro, kung mahimo di ang membro, Brad Ron, sa kapunungan, lugar sa PBCM na, kay ato maning bylaws, permanenteng residente niya ang San Antonio saan Misamis Oriental ang atong barangay, Brad Ron. Dili di ay sa Danau ni magpataka og bisag asa lang lugar, Brad Ron. Unya diri sa number 4 ang gisgutan diha nga adunay maayong baruganan diha sa katilingban og nagbaton sa kinaya sa pakig-angay og pagsinabtanay sa ubang relihiyon, Brad Ron. But ipasabot nga kung adunay pakig-angay o pakigigala lugar sa ubang relihiyon, Brad Ron, mo na isip ang gipakita nato nga respeto kay gano. Matag-usa ka nato, aduna may pag-exercise sa kaugalingon niyang pagtuo, Brad Ron. Pero it doesn't mean nga pag-exercise sa pagtuo kung pananglitan gihimuan ta niya sa pagparid sa pagtuo niya nagtuota nga ang ato mo'y tinod. Mugawas, Brad Ron, ang question nato nganong mahimong ang ato dili tinod o ka ang ila mahimong dili tinod sa panahon nga dili nato dawaton, Brad Ron. So, anytime nga maka-exercise ka kay mo ka na ang nalatin na sa atong batakang balaod sa atong konstitusyon, Brad Ron, di ba? Tinuod ka na, pero kung magsusihay na sa tinuod, Reverend, dili gid malikayan ang gitawag argumento or debate. Kay kining nakalatid sa atong Articles of Incorporation and New Bylaws sa ikaupat, ang kanang pag-ingon din na nga adunay
pagbinatiay sa ubang reliyon, wala magpasabot nga wala na argue ang mahitabo sa pagsusi sa kinsay tinuod. O wa na magpasabot bradron nga nawad-an ang tagpagbati. Kay kung nasayod ta nga kamator ng ato, ang atong pagbati nga makabuot nila ang kaluwasan sa tinuod dinhi sa kapanahonan na sa Espiritu Santo bradron nga sa pagtulo nato walay lain katumanan ang atong magtutulo bradron. Si Divine Master Tomas D. Eugenio Senior Reverend. Unya kay nagisgot man tag naa ka na sa konstitusyon hayan ang prueba bradron. Okay, Reb, ang basahon na to, ang prueba, isip na sa Constitution, atong gitanaw ang freedom of religion, kay mao man ni gitagaan man o kagawasan ng matag-usa. Freedom of religion is a fundamental constitutional guarantee found in a nation's Bill of Rights. In the Philippines, it is protected under Article 3, Section 5 of the 1987 Constitution, which prohibits establishing a state religion, guarantees free exercise of worship without preference, and bans religious tests for civil or political rights. Sa atong pinulungan, gingon, kagawasan sa relihiyon, usa ka sukaranang garantiya sa konstitusyon nga makita sa Bill of Rights sa usa ka nasod. Sa Pilipinas, gipanalipdan kini ubos sa Artikulo 3, Section 5 sa Constitution sa 1987 nga nagdili sa pagtukod og relihiyon sa Estado. Naggarantiya sa gawas ng pagpahigayon sa pagsimba nga walay pagpihig o nagdili sa mga pagsulay o requisitos nga nakabase sa relihiyon alang sa mga katungod sibil o politikal. Busa matinaw nga granted by the Constitution bradron. Tinood na, Reverend. Nga ang paghatag sa gobyerno nato kung balikan tanggibasa nimo sa Cebuano, maklaro nga sa Section 5 lugar sa Constitution sa 1987 nga nagdili sa pagtukod og reliyon sa estado sa gobyerno ba bradron nga dili kanang giingon god nga ang reliyon dili makapanghilabot sa gobyerno og ang gobyerno bradron dili makapanghilabot sa reliyon. Og nagagarantiya sa gawas ng pagpahigayon sa pagsimba manang gilatid sa atong konstitusyon nga walay pagpihig sa ang gobyerno dili siya mopig nga mo ni akong gilabanan nga reliyon og nagdili sa mga pagsulay nga o requisitos nga nakabase sa reliyon alang sa makatungod civil o political di na lugar sulay-sulayon pa ba dron mao na inyong prinsipyo mo na gihatag nato kun ang isag-isa o usag-usa aduna na day prinsipyo pagka ang isa ka reliyon nga gitagan siya freedom of exercise to propagate his faith brethren, Freedom of speech. freedom of speech. Pero wa magpasabot nga ang freedom of speech manghimo na lang kag libelous brethren. Just like for example, nga kung nag-ingon man ta sa atong kauban kanhi nga si Hermenes Macarayo nga kawatan og tulisan brethren, dili ang pagkakawatan o pagkatulisan nila sa bulawan, sa kwarta, o sa unsamang mga bisti o unsa may angay kawaton. Paghingala na to, brethren, gumikan, nga ilang mong gisundog ang original na tong wali. Kasi Master o ang wali sa Espiritu Santo, adunay revision lang dayon nga gamay, brethren. Gani, tungod kay gibawalan ta ni Master sa standard nato Brad Eric, Brad Alan, nga ang atong ipasikat sa pagpamatod sa mga nakasulat sa Biblia, di kita mukawas, di pud mukulang, di kita magpasobra. Pero taliwala nining kang Mrs. Lilia Tuunan, kung minyo na ni siya, nagpunta siya doon sa Maynila sa programa sa PNP kung sumbong nyo, aksyon agad. Ang pagsumbong niya, nga sinabihan daw natin siya na nagsasabi daw kita sa kanya na tulisan at saka magnanakaw. Wala kitang sinasabi sa kanya na magnanakaw at tulisan. Bakit? Ayon sa ating konstitusyon, kung mayroong freedom of religion nga mag-exercise ta, dili ingon ana ang sistema mao bitong atong gingon bradon kung makapakita siya o usa ka butang nga mapaparinig niya sa mga nakikinig sa
ating programa tulad sa ginagawa natin, hindi na tayo magprograma pa sa iba't ibang radio station, Brother Ron. Nakakahiya kung mapapatunayan niya na meron kitang binanggit na nagsasabi kita sa kanya na magnanakaw at sa katulisan. Kung meron man, doon sa napapasakupan niya, Brother Ron. Yung Ngayon, founder nila na si Macarayo at saka si Danny Nacua sa PADM. Ngayon, pakinggan natin. Nagsumbong siya para malibel daw ta, pero mas lalo pa siyang malibel dahil tinatawag niya kita sa pagsumbong sa programa sa PNP. Sumbong niyo, aksyon agad na mangingikil daw kita o niya dahil nagagalit daw ta sa kanya, kaya nga sinisiraan natin siya dahil gusto daw kita na magpapasakop ba doon sa yukagsi o ikagsi pero hindi daw nila o niya tinatanggap dahil mayroon daw mga ginagawa nating violation, mga pamumugbog at saka yung pang pinakamalaki yung pangingikil. Hindi yun basta-basta makapatunay baka mapapatunay man mo kung sinong tao nga nangingikil kita sa kanya, Brother Ron. Yun ang patunayan niya, Reverend, kung talagang totoong sinasabi niya. Pakinggan natin. Okay? Ngayon po, ang PBCM, noon pong hindi pa po ako sumasanib sa PADM, gusto silang sumali sa ICAGC. Hindi ko po tinanggap kasi marami pong mga violation na didinig ako. Nambubugbog, nangingikil. Ayaw ko po. Hindi ko po sila tinanggap. Kasi sa amin po, sa NGO, kailangan yung moral, magandang good moral. Kaya hindi ko po sila tinanggap. Mula po noon, nagalit po sila. Siniraan nila ako. Napakinggan natin, Brother Ron, nagagalit daw tayo, kaya kasi sinisiraan natin siya dahil hindi daw niya tayo tinatanggap, hindi daw niya tinanggap kita sa pag-apply lugar, Brother Ron, bilang magiging isang membro niya sa ikagsi at sa kayukagsi. Ang nakapakasinungaling nga babae, Brother Ron, sino? Ako mismo gusto sa inyong ikagsi kaya sinisiraan kita. Another na sa ng pagsisinungaling mo. Kaya nga, iparinig mo kung sino, pangalanan mo kung sino, kung ako ba o sino sa amin dito. Yung member sa PBCM na talagang mag-apply sa UCAG at saka tinanggihan mo kasi naririnig mo na ang PBCM maraming violation. Una, ang binanggit mo, nambubugbog, nangingikil. Yun ang papatunayan mo para yung mga nakikinig, maano nila na talagang totoo yung sinasabi mo. Akala siguro niya, Brother, kung gagawin niya, hindi tayo marunong sumagot sa kanya. Ito ang pinakapunto na ibigay natin pagka magkaharap, halimbawa lang, na kayo pa ang mapapasumbong namin sa cyber libel dahil naglagpas ka na sa sukatan. Kung mayroon mang sukat na nakalagpas ka diyan, bakit? Sino ba ang tao na kinikikila namin? Nangingikil kami sa kanya. Yon ang tanong namin. Kaya nga, sa prinsipyo sa inaaniban mo, doon ka umanim. Ang mapakinggan natin, nagbigay sila na ayaw na raw nila makipagdebate dahil nandun daw sa bylaws nila, Brother Ron, nagrespeto kuno sila sa ibang reliyon. Pero yung binanggit niya, Brother Ron, similarity sa atong bylaws, Brother Ron, dahil dito sila galing, kinukopya nila ang number 4 sa ating bylaws, Brother Ron, na meron bang pagrespeto sa ibang mga reliyon. Pero ang magkaiba lang sa PADM at saka sa atin, ayaw na daw nila ang pakipagdebate. Ngayon, matutuklasan natin kung nakabate ba sa Biblia kay simula pa lang sa palatuntunan nila, Brother Ron, sa programa nila. Sinabi na niya na kung meron mang Biblia na ginagamit nila, hindi
salungat sa mga pangangaral nila. Mga katotohanan na lahat nakasulat sa Biblia at kung mayroon mang mga referensya na binabasa po namin, ito ay binabasa po namin upang hindi sumalungat sa banal na aklat. Kung gayon, kung ano mang nakasulat sa Biblia, prinsipyo, pero kung hindi na nakabatay, isang sinungaling. Pakinggan natin ang pagbigay nila paliwanag sa bylaws nila. O kining kapunungan sa PDM, doon ay mga katuyuan nini nga usan nini maong pagpakailap sa pagsalig diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao o sa mga espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinud-anon o pagkamalulot. O sab ang kaduhang katuyuan mo ang pagpahupay sa o pagpagaan sa tawhanong kasakit pinagi sa pagtambal espiritual sa medical o dental nga paagi ngadto sa mga nagkinahanglan o ang pagbuhat og mga galimiton diha sa mahitungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay. O ang kining mga sakop sa PBCM Sa PEDM. PDM mao kini ang kwalifikasyon nga mahimo kang membro nini kung naa ka ni nga kwalifikasyon nga mulupi ka sa Pilipinas nga dili mo minus ang edad sa 21 anyos kang misyonaryo na ka wala makonbikto sa bisan unsang krimen dili sumusupak ug muuyon sa kahimtang o kasamtang ng gobyerno sa Republika sa Pilipinas ug adunay maayong baruganan diha sa katilingban ug nagbaton sa kinaiya sa pagpakigangay o pagsinabtanay sa ubang relihiyon. Usa di sa kadungog na to, Brad Macarayo, nga kita makikumbati ito, mag-atake sa mga laing relihiyon kay nakasabuta sa ilang kahimtang. So pasagdan na to sila kung sa ilang maruganan, ato lang isibya ang ato pong mga misyon ang maruganan. Diha natagikan, Bradani. Sa pinasugdan, hibalo na ang mga nagsunod o nakakita kanato sa o nakadungog sa ire. Ug unsa ang atong baba kun mulatos tangadto sa kaatbang pero gumikan kay pero kay ni amanta sa PEDM ug mutuo man ang tawag sa dili control ni Master dire ang mga ministro sa PEDM o ipatuman gyud ang dunay maayong baruganan diha sa katilingban o pagsinabtanay sa uban ug pakigangay sa uban nga relihiyon o baruganan. So mao na ang patakaran nga gipasunod ni Master diri sa tuwa. Mutuo man sila sa dili kanunay si Master nagpahimangno og nagpahamatngon kanato og naghatag og giya og unsay angay nato nga iwali sa iri og unsay angay nato nga dadon sa matag wali nato sa programa sa matag Domingo. Ingon ana ang plastar nga bisan pa og daghan tag mga nangabati pero palabay sa pikas dunggan tungod kay si Master kanunay nga nagpasidaan kanato Bradani. Dili kita mo tubag dila kung sa ilang ipang pamutang-butang dali nato kay naa man kita sa pagpakigdayet. So diha na pud tagikan og nahibalo pud ta og unsa pud ang angay natong bulwaton. Atong nabati nga kadtong nagyango abay ni Dani, bata to ni Hermenis Macarayo. Kay tungod daw sa katong giingon nga adunay maayong baruganan diya sa reliyon og nagbaton sa kinaiya sa pakigangay og pagsinabtanay sa ubang reliyon. Mao man ang sa ato ang prinsipyo bradron. Kanina gibasa na ko ang number 4 mao gyud gikopya gikas numero 1 paingon sa numero 4 mao na ilang gigamit po diha sa ilang padim sa mga kwalifikasyon sa pagmembro sa ilang pundok. Unya tungod kay naa na mautong tungod kay sa padim naman kuno sila ayaw na nila ang pakigdebate. Nakaron kay sa atong prinsipyo kung naa na mugawas man na bradron kay nag-ingon sila nga ipalabay lang kuno nila speakers na lunggan nga mga pagdaot bradron. Makita man neron og kinsay ng daot pod bradron og wa ba gyud mo daot. Ato sang susihon nga ang balaod nato sa mission may mga lain-lain nga design ang imuha Brad Alan lain nga design og kini mao ang latest lugar nga design pero ang unod sa imong gigunitan nga gamay og niini maora unsa ba ang gitugon sa balaod sa mission nato Brad Alan sa gipayag ni Master ang ato bang baruganan dili magbasig kasulatan o magbasig kasulatan Brad Alan Magbase Reverend dili na to mabasa sa atong basahon sa ang title mga balaod sa mission ni Divine Master Tomas D. Wiener Sr. sa page 14 number 9 mao kini ang nakasulat.
gidili ang pagkiskis sa kilay sa mga babae ug paggamit sa eyebrow ug eyeshade kay supak kini sa kabubuton ni Master. Ngano nga gidili man kini ni Master? Aron ba supakon ang kabubuton sa Dios? O kini ang atong susiyon ug ipasikat ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Busa, sa gibasa ni Brad Alan, mga mahal namong tigpaminaw, kung nagtugon man si Master nga gidili di ang pagkiskis sa kilay sa mga babae o ang paggamit sa eyebrow o eyeshade kay supak kini sa kabubuton ni Master, depende na, bradron, nga tugon ni og ilabang tumanon o di ba sila mutuman. Pero tungod kay naaman, usa ka question kung atong balikan pagbasa na ingon, ngano nga gidili man kini ni Master? Aron ba supakon ang kabubuton sa Dios? Buti pasabot nga, ang Dios nagsugo nga pag-eyeshade mo, pang-eyebrow mo, anak lugar, pagsupak ba daw kuno ni Master? Aron ba supakon ang kabubuton sa Dios? Kung ipadayon, niingon pagsulti, og kini ang atong susiyon, og ipasikat ta sa mga nakasulat sa Biblia, kay kiniman ang sandiganan sa pagtuo. Kung doon na di ay tay basihanan ba doon, kung ayaw naman ang pakigdebate, halimbawa lang, kung ayaw man ang pag-eyeshade o pag-eyebrow, halimbawa, ayon kay Master, kailangan nga ibatay raw sa Biblia dahil ang Biblia ang sukaranan ng paniniwala. Karon sa Biblia ba, supak ba ang debate, Brad Alan, sumala sa Biblia? Supak ba? Dili, Reb, at walang pagkabasahon sa nakasulat sa Nehemias Kapitulo 5, versikulo 7. Unya, nangutana ako sa akong kaugalingon, og nakiglantogi sa mga harianon, og sa mga punuan. Busa, bisag di arata taman, Brad Alan, matinaw sa gibasa nimo, matud pa ni Propeta Nehemias. Unya, nangutana ako sa akong kaugalingon, og nakiglantogi, sa lay pagkasulti, Brad Ron, Brad Eric, nakigdebate, kaysa ang gikalantugi. Og nakiglantugi sa mga harianon, og sa mga punuan, dili di ay bawan, Brad Ron. Biblikal, kinabasa man sa Biblia. Nakasulat sa Biblia, dili tungod kay, gibutang diya sa atong balaod, Brad Ron, sa atong gitawag og Articles of Incorporation and New Bylaws nga, sa ikaupat, Brad Ron, nga adunay baruganan diya sa katilingban og nagbaton sa kanya sa pakigangay og pagsinabtanay sa ubang reliyon, Brad Ron. Pero wa na magpasabot kay nagbase man tas Biblia nga dili na di ay umawala na di ay ang pagdebate, Brad Ron, kay nakasulat man sa Biblia na gawas sa Nehemias, Brad Eric, hain pa ang Biblia ba nagbawal magyapon sa pagpakiglantugi o debate, Brad Eric? Wala magbawal, Reverend, og ang prueba nga akong pagabasahon kining nakasulat sa Proverbio Kapitulo 25 versikulo 9. Mao kini ang nakasulat, pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig katao lamang, ug ayaw pag-ibutyag ang tinago sa ubang tao. Busa kung sa sekreto pa lugar, dili ibutag nimo ng sekreto sa tao. Pero kung pakiglantugi sa imong katungod kay gisupak, matod pa ni Haring Salomon kay iya maning sinulat ning basahon sa Proverbio, nakatugon, pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig katao lamang. Di unsaon pakiglantugi, bradron, og ikaw lang. Na mo nang atong nabasa sa Biblia nga wala man sa pagtudlo si Master sa prinsipyo, bisan pa nakasulat sa Articles of Incorporation and New Bylaws sa Article 11 sa number 4. Gawa sa daang tugon, bradron, ang Biblia nabahin man sa daan og bagong tugon. Tinood na, Reverend, kay ang Biblia composed of Old and New Testament. Kung sa daang tugon, wala gidili ang pakiglantugi. Sa bagong tugon usab, Reverend, ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, adunay pakiglantugi. Busa nining panahon na, bradron, lagapak na ang PEDM, bradron. Nakabatay daw sa Biblia ang ginagawa na nila. Wala daw salungat, bradron. Pero ngayon, napakinggan ninyo, ayaw na daw nila ang pakigdebate dahil doon sa bylaws nila nakalagay, tulad sa ating bylaws doon na kinukopya nila. Tinood na, Reverend. Kunya, akong basahon, Reverend, diri sa Buhat, Kapitulo 17, versikulo 2 ug 3, mao ni atong mabasa. Og sumala sa iyang nabatasan, si Pablo misulod niini og sulod sa tulo ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad
sa kasulatan. Ito na pakiglantugi ni Pablo. Sa 3, nga nagsaysay ni ini og nagpamatuod pinagi ni ini nga kinahanglan gayod si Kristo magantos og mabanhaw gikan sa mga patay. Og siya miingon si Pablo, kining Hesus nga akong ginamantala kaninyo mao ang Kristo. Busa, pila ka semana, brethren, nga siya nakigpaglagtugi para ipailalang ang iyang Kristo kay gisupak man nila, brethren. Di kung gidawat nila nga walay pag makuli, brethren, walay debate o lantugi nga may tamo. Matod pa ni Pablo Riveren, sulod sa tulo ka semana siya nakiglantugi. Oh. Hain pa, brethren, gawa sa buhat 17:2 og 3 nga imong gibasa. Dire ra gyapon sa buhat Reverend nga kapitulo 17 pero ara na ko mabasa sa bersikulo 16 ngadto sa 17 ang mga gimbuhaton ni Pablo sa iyang kapanahonan. 16 ug samtang si Pablo nagpaabot kanila didto sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang siyudad na puno sa mga larawan. Tungod niini sa sulod sa sinaguga, sulod pagid sa simbahan kay kinang sinaguga equivalent man ni sa simbahan. Iyang gipakiglantugi ang mga Hudyo ug ang mga taong masimbahon ug didto sa tabuan. Pagitabuan gawa sa simbahan nga sinaguga didto sa tabuan sa adlaw-adlaw. Iyang gipakiglantugi ang uban kanila nga iyang igahibalag. So, grabe ang sistema sa gipakita ni Pablo Riveren nga kining lantugi sa ilang kapanahonan. Ginabuhat niya, musulod siya sinaguga. Doon ay tulo ka semana gani iyang gihimo pagpagiglantugi niya. Napagyo dito sa mga tabuan, doon na siya ay matag-adlaw nga gihimo, nga doon na siya ikahibalag, iya ka nang gikalantugi. Oh, tungod kay supak man sila sa gipamatuod ni Apostol Pablo, brethren. Musa nakasulat sa Biblia ang prinsipyo nga gihimo ni Master, brethren. Og atong mapamatud-an tungod kay pagsumbong nila, brethren, kay naghingalan daw tag kawatan og tulisan. Totoo naman. Magnanakaw sa Tagalog pa. Na nagsumbong siya sa sumbong nyo. Aksyon agad. Pakinggan natin si Macarayo sa harap ng PNP sa programa nila. Sumbong nyo, aksyon agad sa UNTV. Tiniis lang po namin kasi bawal po sa amin na makikipagdebate. Bawal po sa amin na makikipagdebate. Ayaw namin nagagalawin ang iba't ibang mga relihiyon dahil minahal po namin, itinuturing po namin na kaibigan at magkakapatid sa layunin sa paggahid ng mga tao para ano sila sa matuwid na landas. O nakita na to, minahal daw kuno nila ang iba't ibang reliyon. Itinuturing daw nila na magkakapatid at kaibigan. Kaya nga, sabi niya, ayaw namin silang gagalawin dahil sa pagmamahal. Totoo kaya? Yung mga lingkod ng ating Panginoong Hesukristo. Ganyan kaya ang ginagawa tulad sa narinig natin. Brother Eric, ang mga tinunan sa atong Ginoo Kristo, pagkadili nila kauban sa pagtuo, minamahal ba nila? Itinuturing ba nila na kapatid at kaibigan, Brother Eric? Na hindi, Reverend. Mga tinunan ni Kristo, dili sila magpangumusta gani. Sumala sa nakapahayag sa Biblia, diri sa ikaduhang Juan, kapitulo 1, versikulo 9, ngadto sa 11. Mao kini ang nakasulat. Bisan kinsa nga magauna og dili magpabilin diha sa tuluhuan ni Kristo, siya wala makapanag-iya sa Dios. Siya nga nagapabilin sa tuluhuan ni Kristo, siya nakapanag-iya sa Amahan og sa Anak. Kung adunay mo anha kaninyo og kini siya wala magdala sa maong tuluhan, ayaw ninyo siya pagpasaka sa inyong balay og ayaw ninyo pagpangumustaha kay siya nga mangumusta kaniya magapakig-ambit sa iyang dautan nga binuhatan. Itinuturing ba nila na mga kapatid at kaibigan dahil nangangaral sila? Hindi naman. Hindi sang-ayon sa Biblia. Pero may Tagalog man kita, brethren. Kung atong basahon sa ikalawang Juan, yung binanggit o binasa ni Brother Eric, babasahin ko sa kapitulo 1, talatang 9 hanggang 11. Ganito rin, mapakinggan natin. Ang sinumang lumalampas at hindi nananatili sa aral ni Kristo ay hindi kinaroroonan ng Diyos. Ang nananatili sa aral ay kinaroroonan ng Ama at gayon din ng Anak. Kung sa inyo'y dumating ang sinuman at hindi dala ang aral
na ito, huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay at huwag ninyo siyang batiin sapagkat ang bumabati sa kanya ay nakikibahagi sa kanyang masasamang gawa. Kung halimbawa hindi kasama iba siyang relihiyon, itinuturing ba ayon sa banal na kasulatan na bilang kaibigan at magkakapatid, ayaw bang gagalawin? Hindi naman ayon kay Juan. Kung sa inyo dumating ang sinuman at hindi dinala ang aral na ito, sinong aral? Aral ng ating Panginoong Jesucristo, huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay at huwag ninyo siyang batiin. Hindi naman. Kung sa inyo dumating ang sinuman at hindi dala ang aral na ito, itinuturing ninyo na kaibigan at mahal at huwag ninyong gagalawin. Hindi pa pinaakyat ayon sa nakasulat sa Biblia, huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay. O paano sila makapasok sa bahay? Ayaw naman ipatanggap. O tingnan mo ang nangyayari sa kanilang doktrina, brother. Salungat sa Biblia at atong madunggan sa programa nila sa introduction pa lang, naggamit sila sa mga balaang kasulatan, pero kung magpamatuod naman, salungat sa Biblia, kasi ang Biblia, nabasa natin rin na ay pakiglantugi, samantalang sila wala na ay pakiglantugi. Ngayon, napakinggan natin kanina, Bradron. Sabi pa ni Macarayo at ni Danilo Nakuang, kasabwat ba niya, Bradron? Nga, marami daw silang narinig sa atin, pero pinabayaan raw nila. Bisan pa og daghan tag mga nangabati pero palabay sa pikas dunggan tungod kay si Master kanunay nga nagpasidaan kanato bradane. Oo. Dili kita mo tubag dila kung sa ilang ipang pamutang-butang dali nato kay naa man kita sa pagpakigdait. Dahil nakalagay sa bylaws nila na pagrespeto kuno sa ibang relihiyon. Totoo kaya nagrespeto kayo sa ibang relihiyon. Sa dating relihiyon na doon kamo umaanib, nagpapasakop. Anong ginawa ninyo? Pakinggan natin ang ginawa ni Macarayo at ni Danilo Nakwa. Unsa ba ilang gibuhat nila niya atong pamation? Pakinggan ninyo. Dugang pabradani ang kanang dapitang gisaad nga dito magpuyo ang pagkamatarong. Kung ang dapit nga atong itudlo nga hawa sa katalagman, wa na bay makasasala diya. Tanan bang gibuhat, dili supak sa balaod sa Dios. Una. Kung doon na kay dapit nga itudlo ba tanawas ang palibot. Kinahanglan Ug ang matarong nagpuyo ka diha, pasado ba sa giingon nga matarong nga nagpuyo ang dapitang hawa sa katalagman. Basig naa naghitak ang mga naa diya. Basig naa naghitak ang mga naa diya. Busa ka na nga gingon nga bagong langit, bagong yuta, wala gina niining kalibutan na. Sa lain gina kalibutan ba kamaray kayo. Napakinggan natin nga yung bagong lupa at bagong langit, wala dito daw sa sanglibutan. Kay ang ibig nilang sabihin, Bradron, yung bagong langit at bagong yuta, Bradron, ang sukat 3 bisis kalaki ang sanglibutan. Doon ito ilalagay sa bagong sanlibutan, New Earth tinatawag na ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginasayon ngayon na sanlibutan. Pero sa pagsusuri natin, natuklasan natin na tinatawag sa mga scientist na yung 3 bisis daw ang kalaki sa ating sanglibutan, tinatawag na super earth. At saka sa super earth, Bradron, hindi mabubuhay ang tao doon, Bradron. Totoo rin kasi gas ang marami doon sa tinatawag sa mga scientists na super air. Nakita mo ng doktrina ninyo, hinangal, sabi niya, ayaw namin gagalawin, itinuturing namin kaibigan. Pero gikontra na, Bradron, nga ang doktrina ni Master Maumutong yung pasabot nga, ang ato kunong compound, Bradron, klaruhan na o kaluwasan, waka naghita kuno ang bisyon niya. Gi-question pa niya Riberin kung magtudlo daw kuno og dapit nga hawas katalagman, siguruhon kuno nga pasado kuno nanimuyo diya. Kinsa may nagtudlo anang dapit nga hawas katalagman. Si Master man. Unya si Master na imong giatake karon. Ang inyong gibuhat di na lugar may manubag. Itinuturing naming mahal. Sinong mahal? Sila? Sa amin, hindi mahal? Kitaon mo ang katuntuhan na ginagawa ng mga taong ito. Niya pa, ang pulong kuno nato, Bradron, tinudlo kuno sa Espiritu Santo, bahaw. Di merong Espiritu Santong tunay at merong Espiritu Santong hindi tunay, Bradron. Ayon sa kanila, bago daw ang salita ng Diyos na doon nakamta nila na gagamitin
para sa paggamot. Pero dito daw sa ating samahang PBCM na dito sila galing sa simula, luma kuno ang mga salita ng Diyos na ginagamit sa pagtuturo daw sa Espiritu Santo. Oh, ang Espiritu Santo nga gipasabot nila si Master. Unya, yan ang gisaway ang gitudlo ni Master kay daan kuno ni ang gitudlo sa Espiritu Santo. Nako ni gitudlo sa Espiritu Santo nilang bag-o. Kinsam ng Espiritu Santo nga ang imong gisaway, maura man gyapong Espiritu Santo granting nga nagtudlo og pulong sa Dios nga daan unya diha sa inyo bag-o. Sabi mo, ayaw namin gagalawin ang iba't ibang relihiyon maliban lang sa PBCM, sila ang gagalawin namin. Saba diya, oy. Pakinggan natin o pamation nato sa Cebuano pa. Busa kami kumusulti, wala kami ko kaulaw kay maulaw bayapon mi sa mga nasakop dinhi sa PIDM nga dili day tinuod ang among gisulti nga makaplaga ng espiritual nga mga butang o espiritual nga mga pulong labi na sa mga pulong bag-o. Basta bingon sila nagpatuto na lang punta. Oo. Kay duli kundi sa mususi sa atong panulti. Oh, dili po ni nga bahaw na ni nga pagdunay mo ingon nga dawaton madawat ba nato ang pulong gituod sa Santo hukaran ta atong daan. Diri bag-o. Dili tong mga bahaw. O nga mga pulong agitudlo sa Espiritu Santo. Mao na klaro nga pagkaistorya. Diri bag-o. Dili tong mga bahaw nga mga pulong agitudlo sa Espiritu Santo. Mao na Nakita na to, dire, bag-o, dili tong mga pulong nga bahaw, nga gitudlo sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo, nagtudlo di ay bahaw diri sa tuwa, bradron. Lain na po reverin nga pagpangatake niya sa itong magtutudlo. Kaya kanang pulong nga diha nga gihatag sa PBCM, iya man na sa magtutudlo, wala may tao ana nga siya mo'y tag-iya. Nakita na nato ang katulibong sa utak. Nakaron, sa Biblia, Brad Alan, kung dunay ingon ana nga sistema, ang Biblia ba nag-ingon nga dili pa dipensahan ang baruganan kung tandugon sama nato ngayang gitandog. Ayaw namin gagalawin ang iba't ibang reliyon dahil itinuturing namin sila na bilang kapatid at kaibigan, kaya nga ayaw namin gagalawin maliban lang sa PBCM. Okay, kung tinuod pa, nga naman nga nagbuhi mong istorya diya, pagkatubagon, pumunta ron sa programa sa PNP, sumbong nyo, aksyon agad, na sinabihan raw natin na magnanakaw at tulisan. Totoo naman. Saan kayo nagnakaw? Nagnakaw ng doktrina sa Espiritu Santo. Kaya nga, kung magsabi kayo na bahaw na daw, luma na ang salita ng Diyos na itinuturo ng Espiritu Santo, sa Biblia, kinahanglan nga pagatubago na, dili tugutan, hain ang pruiba, bradalan. Itong pagkabasahon rin, ang pruiba, nakasulat sa Roma, Kapitulo 14, versikulo 16. Busa, ayaw ninyo tuguti nga panamas-tamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Nakita na to? Busa, ayaw ninyo tuguti nga panamas-tamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Busa, at si Danilo Nakwa, giingnan pa ganitag, kaluoy sa mga binian, kaluoy sa pinilian. Basaw nato, bradron, ang gibuhian niya sa gipost sa social media, bradron. Na ang dagoy ni Danilo Nakwa. Kasabwat ni Makarayo. Ang siyang gingon gipost kaluoy sa mga pinilian. Kinsa man ang gipasabot niyang pinilian, napailain niyang gipost. Kaluoy sa mga biniyaan. So gawas nga pinilian ko biniyaan pa. Bisan unsa nalay mahuna-hunaan. Pasagdi lang kay naanay giandam nga katalagman. Sabi pang Danilo Nakwa, kaya nga marami na tayong naririnig sa kanila, sa atin raw, bradron. Pinabayaan lang namin, pinalagpas daw sa pikas na tainga. Sabi pa niya, ngayon, ayaw namin gagalawin. Ano yon? Di ba pagkagalaw kung ang salita ninyong term nga ginamit na galaw? Di ba paggagalaw kung ito man? Kita mong kasinungaling ninyo. Kaya nga sinabihan kayo na magnanakaw at tulisan ng doktrina dahil si Master ay siyang aking ama. Kaya nga, wala na kayo sa PBCM. Kaya nga, ang iwali mo sa pangangaral mo, makita natin, mayroon ng ama niya at saka ina niya. Tingnan natin. Nakikita ninyo, papa o mama ni Jeromenes Macarayo, si Eusebio Macarayo, duha man ay pangalan, Eusebio at saka Cristobal. Yung Eusebio, mo'y ipangangaral mo. At saka kung gusto pa nimong dagdagan, ang
mama mo si Rubiniana Macarayo mo ni imong iwali para di ka na mo ignong nangawat sa doktrina, Brad Ron. Tinuod. Busa mga mahal namong tigpaminaw sa atong title sa tema nga atong gisgutan, no? Naba sa bylaws sa PBCM ang pagrespeto sa ubang reliyon. Oo, naa. Pero dili bawal ang pagdiskusyon kay nakabase ka na nga gitagad kitag freedom of religion nga dili pud magsulti ka para libelo. Naghuna-huna sila malay-bilbil tungod sa salitang magnanakaw at tulisan. Totoo naman. Kung susuriin, kung sa harap na o kung magkaharap na, ang tanong diyan, totoo ba? Oo, totoo na magnanakaw kung saan man ninakaw o anong pagnanakaw nila, pagnanakaw sa doktrina sa Espiritu Santo na pangangaran. Busa mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw mong gipanghinot nga nasabtan ninyo ang mga gipangkutlo namo sibo sa nakasulat sa Biblia o sa mga basang referensya nga dili kasupak sa Biblia. Sa kamaturan kita magpasakop. O miabot na oras sa ngalan na lamang sa magtutulo, Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio o sa ngalan sa kauban nga ebanghelista. Kiniusab Evangelista Alan Limbarok. O kiniusab ang inyong alagad, Evangelista Brother Eric Camos. O kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hantod sa sunod gayon, sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.